Di bitaw joker guys, unto kayo. Pero ang sagot diri guys, nga mate ang sagot guys tungod sa ka init diri lugar. Ato ni papay Valentine's, taga red nako. Diba? Ato ba ilang byuda guys, padung magkaon igbiko. Kanya magkape ko na pod. Uy, kahangin diri guys, bitaw. Hangin kayo. Yung mga bungas ang mangga kay nangahog pa. Lady and red. Cheers. Just you and me. It's all I wanna be. I heart enough. This beauty by my side. Never forget the way you look tonight. Abot ako guys. The way you look tonight. Abot na ko. Lady in red. My lady in red. Ayo! Asaman mo? Yuda! So ito guys. Hey guys, tara bunta mo mga pweso. Mga niwang. Mga niwangon. Kisay mga niwang di apel dire. Sabihin so dire. Uma na guys. Uma na may pangaon og kuan. Biko. Inguli na ko dahil guys kay. Dako am yung kandinga ka. Oh. Basig mahimo kang baka ha. May God, unsa nang oras guys, wa man dipat sa tiguang ang ilaw madiri man sa ganiha dugay kaayo. Oh? O dipat diri ba? Abi nagpatay na ganiha. Bida.